Ari sa tas mga headliners kay murag nag sus o gikulbaan mo sa baha gahapon. Di ay mas makapakulba. Ang ganuda ko nga ang magkabayad ani sa labing dali sa ihang utang. Kanirang mga royal blood sama ni Boss Rico Osmeña. Ambot og tagpila na ta ang tibuok 117 milyones ka mga Pilipino. Tagpila na kay utang kay as of June. Ayay. Paskang pagkanakuan na sa utang sa Pilipinas. As of June ha, atong buwan sa Hunyo. Karong adlaw katapusan na Marusulyo, matod pa ang utang sa Pilipinas ni kabat na dinig 19.07 trilyones ang utang agoy ginuo pagkanakuha naman ano eh. Ang royal blood na makaunag bayan ano eh. Posible tag 150 mil na kada usa utang na to. Kamo nang naminaw tag 150 mil. Matod pa sa buwan lang sa Hunyo ha. Tang pagkanakuto ba itong buwan sa Hunyo? Matay. Ang utang sa dinilas Pilipinas. Domestic ang utang. Niabot ni 12.84 trilyones. Utang na yan ng mga land bank, kanang mga ubang mga magpapautang ang mga bangko. Onya, ang sobra na yun international financial institution na giutangan. Matod pa ha, nga sa mga financial analyst nga, ang projection ay unta. Karon tuiga, kutob Disyembre ha, ang utang lamang moabot og 19.06 trilyones pero sa Hunyo pa lang tunga pas tuig nilapas sa gani og 19.07 trilyon ang utang. Pila naman nag-abot ang December. Naloko na. Pirting pagkanakuas utang gini ay. Naloko na. Pamayrin na inyo namoy ikadata na datahin ng inyo kay kami rin yun. Bastang paitap. Nyap, tiwasan pas pertim pagkabahaan dito kahapon sa Sitio Dakit, Barangay Guadalupe na stranded ang daghang kayang ng mga lumulopyo dito. Tungod kay ang tubig baha dito na ining maong sitio ni abot daw og basketball ring ang level ni sa taasa. Hindi ang pagkalawman eh. Naning kamot ang mga taga city disaster nga ma-rescue ang mga tao dito napita kay kining maong lugar ubos ni nga bahin sa Montirasas de Cebu nga dugay ng reklamong pasirhan lagi ko no. Dito sa Pine Grove ha, dito sa Maya, La Paloma Village, Labangon o sa Sitio Bugnay. Samot yun kagahapon, perting pagkatrasas tubig, laom kayo. Unya, mura o ginamos, una sa ginamos ang kolor. Naloko na. Kagahapon, ang ay naghinabang ang taga Cebu City Disaster, pinanguluhan ni Consel Dave Tumulak, ngadto sa Provincial Disaster Personnel, aron mutabang og rescue sa mga tao nga natanggong sa grabing baha. Halos tanan magiging Cebu City. Din, ang usas, iulagway na ang nikalit lang pagkahimog Santiago Resort. Kaya dapat sa may Cebu Coliseum, Imol, ngadto na sa Esquina Borromeo, nahimo ng Santiago Resort kagahapon lang. Karon ni hubas na tingali. Awa na, apil na din sa may Esquina Bonifacio o dito napit sa may areas Parian. Din kaniadto gipuy-an sa mga pari ang maong lugar human sa siging baha diha sa barangay Parian ng layas ang mga pari. Diras Mandawi, Samot, Esportuna, dito may Rolling Hills, arin napit sa Esquina Gloria, dire napit sa may Tipolo, Kabangkalan, kagahapon, sukan pa na itong Lunes, ang mga tao dito sa Kabangkalan, nagbalsa na. Kay matod pagikuyawan sila sa mga tao, kaya ang ila kunong lugar, basta muuan yun, normal na nga magbaha. Oh ba? Delikado kayo sa pangagod, matod pa, mo hinungdan nga, naningkamot silang magbalsa. Aron din taon matugyan ang ilang mga tiil ngadto sa delikado kaayong tubig baha nga makapamugna on o nga nagdagka posible pangano pwede naman kusugas dinggi karon. Sa samang higayon samtang nagbalsa sila nagsigig-singgit ang flood control. Hain na nga itong gibutangan lang og instead nga kabilya lipak man hinuon. Lipak may gibutang. O hinungdan nga matod pa nahimong saura na ay lang kanandang panan sa daghang tubig imbes nga kabilya ang ibutang lipak man hinuon lipak.
Ating grabihan, no? Hindi matabang ni. Di matabang ang kangil adas ka Cebu City ang mga dawe. Samtang gikan sa buwan sa Enero ngadtos buwan sa Hulyo ang dengue cases sa Dakbayan sa Subo perti na yung pagkanagana. Matod pa sa Cebu City Health Department iabot na og 1,228 ka mga na igo nining dengue sukad sa buwan sa Enero niabot ng mga 7 ka buwan 1,200 na ang naigo nini di doon gikatahong na po ang nangamatay gipaymunuan ang mga residente labi na nagsiging baha karong panahon na maoy breeding season sa mga lamok Mao ba? nga dili unta in taon magsige og Naloko na. suroy-suroy sa gawas nga dili kumpleto, importante ini magpajama or kalsones kung ang imong paggawas doon nagtuo kang pertin daghanang kanal niya nga gihimong breeding ground sa mga lamok labi na kana kunong lamok nga ang iyahang pamilya Aedes aegypti mao kuno na magdaog sakit nga dengue dengue fever ha so ang kantong mga naadias na bahaan kagahapon bisag nagbalsa pa mo samtang nagsigig-singgit og hain na ang blood control nga gibutangan laglipak. Pading kamot in taon nga di mo hipakan og lamok ha kay kusog na kayo ang dengue. Astang ka looyas mga ang mga magbubuhis di gyud angay kalimtan unta. Pero ang mga congressman mao man hinay pasalamatan. Salamat congresswoman. Di yun mayon, salamat mga magbubuhis nga nakakawat. May sa inyong kwarta. Oo, yes. Mga na niya resulta. So, sige, magbutar. Taga, magkalibo. Butar na yun itong ma'am o ni sir. Mga nagbalsa na lang hinosos. Uya. Samtang dito sa sa Kapitolyo, kagahapon, nagpahimang balik ang Capitol Consultant nga si Doktora Nikki Catalan nga mga hospital ipa-ready yung tanan. Kinahanglan doon na express lane. Kining hospital nga ginumala sa probinsya, ang 12 ka district hospital o 4 ka mga provincial hospital nga matod pa ni Dr. Nikki Catalan, ipa-ready yun ang mga gitawag nilang express lane kung doon ay giingong ginudahang naigo sa dengue fever. O niya, matod pa ang giingong mga records nga gipaabot kagapon dito Senado ang 20 ka mga entities nagkalain bank records BIR tax receipts duha ka mga bangko sa Philippine Savings Bank usa ka bangko sa Bangko de Oro 3 sa Metrobank og 4 sa Security Bank samtang giaprobahan na ni Presidente bangag ang giaprobahan na ni Presidente Marcos ang giingong tax record pagpa-release sa tax records ni Vice Presidente Sara Astilan. Pero dito kagahapos na Hague, Netherlands, niingon ang Vice Presidente nga maka-hire siya og mamumuno nga 5,000 ray kantidad. Gamaya. Aron ipapatay ang kabit sa iyang banan. Di kabit si Mansanas. Naloko na. Yawa sa nanin. Maka-hire ko na siya og kanang mamumuno o killer 5,000 ray bayad aron ko no maka papatay sa kabit sa iyang banan. Ati naman siya. Kabit sa DNA sa Mansanas. Basa niya. Gisaway hinon ni automatic ni Terry Redon ang party list congressman sa Sarok, Bicol Sarok. Namatod pa niya, dili ni angay isulti sa usa ka dakong opisyal sa gobyerno. Mao ba? Estang sakit-sakit sa niyang gingon. Samtang ang away, matay, wa man gini maundang ilang away. Matay, wa paggahuwat kung magbugno gini sila. Hapit na po din sila magbugno yun, ha? Silang Senador Ping Lacson o Senador Alan Pitiki Cayetano nga minority floor leader. Pero kagahapon, doon ako nung emisaryo nga gisugo ni minority leader Alan Cayetano nga
ina dito sa pinga, si Spire sa si Spire. Balibaran kinidritso, gisalikway kinidritso ni Senador Ping Lacson kay matod pa kanang giingon niyang si Spire. Kini si Cayetano sa iyang paghulagway ni ini sa iyang kaatbang kontra niya. Kapirting kusugang mangaway gamit ang tuigan diin ang bala ni ini laway. Karon nga iyang giatubang si Cayetano sa iyang tuigan og tinuurang bomba niingon atras ta si Spire ta. Ana niya? At sa naging bayan kaga 50 vision kagahapon ni Basura sa petition for bail ni Senador Jinggoy Estrada nga atubang og kasong plunder. Matod pa sa naging bayan 50 vision nga dili ligon ang katarungan ni Senador Jinggoy Estrada nga makapiyansa sa iyang kasong plunder tungod kay sa rason nga dili kuno si Jinggoy flightless unya wait kuno ang kaso gi basura ni sa Sinigang Bayan ang iyang petition for bail kay matod pa goy wa nay classmate si Bong Revilla kon papiyansahon tika. Naloko na.